Bayong hapon mga kapartner. Karong adlaw magtiwas mi sa Kibonbon. Kay naay portion to gamay nga akwan na lang. Gamay na lang atong kuan simentohon nga mo. Tawan ako si Sir Kent. Si Sir Nico. Yeah. Padua na po di guys. Padua na po di guys. So karon usay oras alas 4. 3:45. So target na mo mga 6 siguro. Hayag-hayag mo dito no. 6 no. 6 hayag mo. Ay ba dito kay bukid man. So kuyogi mi sa among pagtiwas sa pagsiminto sa mga muhon dito sa atong project sa Kibonbon. Okay, so medyo dugay kita kaabotan ni traffic man kay tinggawas sa mga estudyante. Guys sa Opol dapit okay kaya ang atong kadiron dalan ito traffic gamay na daghang sakyanan saan bus ba yun? Sako nga simento sir, pila ka kilo? Ha? 5 bro. Ha? 5? 5 rin siguro na. Ha? 5 Pintoy. 50? Tapi gede? Rimda na sa Kahit lang tayo 20 ka kilo. Utong na itong kuhan sir, tos tunga. Ito tapos mahas tunga. Ha? Gani lagi to. Last full blast. Ay, ibo ra gani eh. Agmay nang siminto karon nay. 40 kilo na siya. Fritar ra gani. Kuan mo upgrade ang taga BIR ng tagiya to. Anak yun. Umugas ba? Masa sa mi guys, masa. Sige, pag naa sir, tawag ko sa imo, ha? Sige sir, sige, thank you.
Mau na to ni. Ikot na buwan. Wow. Larong siminto. Oh, siminto. Puros na bitaw siminto. May siminto gina siya. Paano na? Pang finishing ba? Na. Marag energetic ni karon sir. Kumisyon ba ya? Bago na releasean. Ni Diwata Paris. Ah, dora kay karsada oh. Ang balas ani. Klaro kay ning tigo ganito. Lagyan lagyuta. Lagyan lagyuta gamay. Pwede mo siguro ganyan na limestone, no? Ha? Di ba, kanang na yung mga ingana ba? Ang pulos-pulbos, pwede mo siguro na? Eh, tala, bato mo yapon na. Bula ito eh. Punok man lalong. Na. Waza, pawaisa. Ah, sinilas day. Ha? Sino ka? Danglog magkuan no, magsilas no, danglog no. Ay, sige lang. Nalok. Isa man tong katong namatay dito nga kuan. Lublino. Lolo nimo? Ah, lolo nimo. Papa sa imong mama o papa sa imong papa? Papa. Sa imong papa? Napa wa pagilobong? Papa. Ano pres? Pila edad? Butlang ka edad. Tigulang na? Oh. Okay, tiguang mo to imong lola dito, kita na ko. Dito na mag-ayo. Pusog kay mo sunod og tubig no kay minto biya. Kuan kay inyo. Sakto nga. 2.5:1. Murag buhos ba? 2:1 buhos, di ba? Kuandra. Buhos kuandra 1 to 2 yapon. Gawin nga niyo kung gusto kag ligon jud kayo solid. Ano yun? Bisan pag Patrigid na kakuan balas. Depende sa kuan. Tagiya, mingon ang tagiya, di ugos og upat. Tulo ra tulo. 1:1. Para 1:1 ba? Ako tagiya sa kuan. Cement. Ito. Mindanao. Mindanao si Ampo. Pero kana bisan pag usaw binunal siguro no di. Pag silsil no concrete nils baog. Kita tagiya ni diri loy. Singani mo. Edward.
Ha? Edward. Ay, parehat ang ngalan. Edwin mo ko, Edward. Padayon sa imong pagkakugihan ha kay masapian jud ka ini kada ko. Muto ka? Mudato ka? Oh, anak jud. Umalis ka sa eskwela, puntakan ni kay ganun kami skala. Pila mo kay igsoon? 5. Ikaw kapila man ka? 4. Kugihan naman ka. Ikaw may kugihan dito. Yung lakaw ng mga bata yan. Ikaw may kugihan Kapoy na kapoy. Ano lang. Bahintir. Mga matunga. 5 may kabuk sa gatos may yatag. Kani Ya bulan sa karon. Sa Okay. gatos sa karon sulo. Solo niya. Ay. Pila ibalo nimo kada eskwela? 5 ra. 5? Ayan no. Nalok. Ang lapit na. Ito, highway. Duga Ano? mo. Sa wala? Isa so. Puno lang na ako. Okay na. Saan dua ka tab? Duha puno pa duha. Langon naman eh. Ada 100 daw ba? Na siya balon ko isa semana. Kasi man. Kuwi lagi dula ni tong its. Gadula ka tong its dili. Mahal na. Poker na poker. Cellphone ra dawa no. Do games no cellphone. Kani hurot naman kuha nga 2 kilo ko ni ba? Sini? Pero nga gan. Hindi ako na pa kasi yung imong matagak bang kana mo gi. Mali ba? Mali ba? Ano ba? Danghag lagi kayo. Para tong bata baga video isda dia ano. Kaya lagi pa mag-video gilaban si Pagkala isda. Pwede man ni ma-time slap eh. Lagi. 5 na sa red no. 5 na no. Oras? 5:05, alas 5:05. Oh. Alas 5:05. Update na namidre sa tumoy. Inakalas ni nga mohon. Ito. Kita to ninyo mga partner, mo to siya. Boundary. May pinaka dead end diri sa atong lote. Yan, so circle pabalik na dito. After diri namo ni Sir Nico, mahuman ni diri. Tabangan na siguro ako siya dito para mobalhin mi dito dadayon. Kamay lang ka partner. Isa ka balik, pagbalik man na, finish. Okay. Woo! Di lalim sa bisagwan na, dili na kay init pero hangak gyapon bugat kay siminto. Minasa nga ibalhin-balhin. So kanya butangan na itong mga bato para buhusan na natin siminto para makatransfer na ta dito. Okay. Update! Alas 6, ngit-ngit na mga kapartner. Amo lang yun yung tiwason karon. Ano mas kintoy dapit? Pabalik na siya? Patagbo na siya? Oras mga kapartner, alas 6, Jess. Gamay na lang yun, kanina lang part diri nga side, kanina sa daplin. Mahuman na yun eh. Although bugdaw na pero ngit-ngit na yun, palibot. Nga diri ang pinakahayag diri nga part kay bukid pero ngit-ngit na ka diri ng area. So sunang yun nato na yun. Okay, update. Balik ko taod-taod. Di na maklaros ni Nico. Oh. Kita na sir, mana sir na? Ah? Kita na yung mana?
Aman. Mana? 1,000 tayo mo gasto, di ba? 7,000 kikita man ang unay. Naman night vision day.